Unya, mapungot na ko guys, magugtas ako, magsige na ko yayaw. Wala. Karon guys, na busy jud mi sa among module. Mao ni guys, ang agi sa akong mga pag-umangkon, giingnan man ako sila nga dapat mag-asikaso usa sa kanang magluto isa sila sudan kay ako man ang tig-research guys. Kay ako lang ang may cellphone dito sa amin. 4 sila pero ako lang ang may cellphone. Tapos sabi ko iwanan muna kasi magluto muna ng ulam para makapamahaw. Kasi ngayon guys is alas 11 na ng udto guys, wala pa kapamahaw. So ayan ang module, sabi ko iwanan muna at dito sa kabila rin. Ayan, tapos puntahan ko si Cha guys, yung pamangkin ko, kasi tingnan ko kung unsa nay naluto. Sarap ko to guys kay ay guys, puntahan natin si Cha doon sa yung pamangkin ko guys, puntahan natin. Manakagluto Cha. Hay ma, parat. Nag-unsam na nimo pagluto. Hay man mong anak je. Yoters, kapahuway mong anak. Ayan guys, si Cha. Tingnan natin kung kumusta na ang niluto niya. Kung mabuhi ba. Hain daw. Ta, gamay sabaw. Okay na Cha, basta may sudan lang. Cha no? Ay, okay na na. Gamay lang ang may Oh. Si Bibi guys, gigutom na. Halata kay tanan na. Kay alas 11 na gud karon. Aljen no? Gigutom na pug ka Aljen. Guro kan sumudjud. Ayan guys, yung nga pamangkin ko. Sige na mo kay aron makakaon. Hi man si James. Wow, nag-answer si James module. Very good. Very good si James na. Ha? Mala. Okay, mga na ta. Dali. Gutom ka na kay be? Ha? Gutom ka na kayo? Grabe si Bibi, nangurog na ko tita si module. Kay ka nang pagikaon, las 11 naman gudron oy. Atong kuanan si Cha guys, kay tabangan nato siya og hukad. Mao ni ang among sudan karon guys. Gipaluto na lang nako si Cha. Kani guys, panda ni guys, maura gitaw ni among madali-dalian diri kay usay wa gid mi sudan. Panda ang subak ani sardinas. Tilawan ko no nato og on siya ni. Lami, medyo kuwang sa asin pero lami na lang. Yan ang kanin namin guys. Bagong pagaling yan sa aking papa. Yan. Pura na mo like. Ay, maglangay-langay nga. Na maghukad kay si Cha gikapoy daw siya. Tingnan nyo ang mukha ni Cha guys. Ayan, Cha. Pakita imong naong nga gwapa. Ali. Gwapa man si Cha guys og way lain. Muram na siya si Minyang. Na siya si Minyang. Oh, Minyang na siya kaliwat. Oh. Da. Okay. Kapoy na kay si Cha. May vitamins na pampatarong sa utok. Kita be. Oh, way papagit iban. Wala Iban? Iyak ka na kasay rin. Oo. Ma, si Jenny, uli na? Tawag na si kuya ni mo, Ben. Yo. Vlog pa yung bataan na to, Ben. Ito, guys. Maghukad pa ko og ano. Ay, amin niya pagkaon. Ano yung pagkaon ng ito? Bitaro ka itong kuha niya ang ginabilog, te. Kaon. Ikito yung kaon. Asa ato? Ato bang ito? Wala ka, magsigila ka naman. Ito na, guys. Tapos na kami maghukad. Lami man kayo, lami. Siyempre, way lain. Lami gini kayo. Marapindan si tita. Ha? Okay na, lingkod na siya. Kumata ni Alvin. Ayaw na. Lingkod na. Spe! Uy! Sit down, anak. Sit down. Ayaw ko ka ga. Ayaw kay gisakitan pag ay nasa ngipon. Nya, imong awayon. Saan niya? Dapat. Ngayon guys, kakain na tayo.
Ha? James, ngari na James! Ano mao? Taingon mo, Una. mauna. Mao man ni. O black lagi ni. Dali sa sa gina. Ako gani oh. Tawag na si James. Wala mo. Kaoy mo ha. Ta kadaghan ani. Ay, James. Tawag ka. Gahi ko ba? Na pag-uwi sudan, mangita. Nako. Wala sa dyan. Wala may sardinas. Mao naman to. Walang gila. Ay, lang din. Bugawa. Ano sa naman ni An? Dali. Pasa pa mo sunod dyan. Ano ka? Ay, sagsabang. So, dyan papasa mo dyan natin. Asa niya ipasa? Sabungan. Yan sa placer. Asa ka nagpasa? Kuan, placer. Ano sa placer sila ng eskwela? Asa man sila na barangay ito sa plaster. Sana. Kopsa. Ang talaga bisakop sa placer de. Ha? De. Ha? Placer sakop sa placer de. Lasa sa kusa pasir. Ang daga sakop sa placer de. Sakop po rin. Ang darga? Nga! Namita lang, daraga placer masbati. Wala pa siya kung placer masbati. Sakop man ta. Atong division na to, masbati. Muni pasete. Hindi ko kalibi. Muni division. Masbati. Masbati. Municipality. Doktora. Barangay. Gilag sa bawas bibi, way napit sa bawas dito. Ayoko nang sa kanon. Nagsuyok lagay na sa akin ng sudan. Udah ayo. Ayo ba kung asa nga raang number? Pita ra. Ngapa na natin nula ka? Bawa lang mo. Hugas na plato, kumaniguro kung ano siya. Mamang ka ano? Gabigid lamig kaya ang kanon sa katang tinula. Let's go to the Kau pa ka ba? Dili pa. Panungot mo, Paul? Pila na ka daw ligo. Kaligo kay koron. Nagbaligo ulit ko ron. Ganyan. Pang-upat na. Up. Bangupa. Pantulo pa lang gani. So karon guys, paspasan sila sa module kay ugma Friday na, ugma na ipasa. So karon naghuman naman sila kaon guys na kuan naman ilang kagutom. Dara, naniguro nag-answer si Bebe. O di ba? Be. Smalin be. Niguro nag-answer be. Ay tang pagsalig sa search be. Sabi ko guys, wag akong hintayin mag-ano lang sa search, magsalig. Mag-answer pog ilaha kay para makakat-on. Dili kay puro lang ta search kay pag scan guys, gawas tanan dayon ang answer. Tapos silay ka doon. Lumabas. Ayan. Lumabas silay ka kasi
kung anong pinagagawa si Chacha guys sa lahat ng ano talaga active mag ano ng module sa lahat ng pamangkin ko guys. Si Chacha yung active sa module kaya mabilis siya matapos kasi hindi niya inuurungan kapag hindi matapos. Yung isa naman si James, nangopya lang yun guys kay Chacha kasi mag-classmate sila, isang teacher lang yung ano module nila. So ayun yung binidyohan ko guys, himala na nag-module pero lahat ng sagot guys kay Chacha yun. Paano na lang? Yun guys, inukihan ko na lang kasi no choice kasi minsan ayaw niyang mag-module kay sige lagpate. Nya mapungot na ko guys, magugtas ako, magsige na ko yayaw, wala sunugon ko ng patiron na unsa man importante mag-answer siya. Bala na lang mangupya siya ka Chacha. So karon human naman silang kao, nag-focus na po sila sa module. Ang nahuman na si Chacha. Kani si Bibi, ning kamot pa ni. Oh, sumatib na ina be. Kana? Katong akong gi-scan? Abi na ko upuan. Sumatib og module. Oh, pag answer na like ka, ayo sige chismes. Na sila ka oh, chismosa kain dako, magsige pag suroy-suroy ng upuan. So ayan guys, ganyan ako kaugtas mag ano sa kanila mag-follow up sa module kung unsa na nahuman na ba, pila nakabuk na human. Kasi ito si Bibi guys, partner niya is nandito lang sa malapit. So dapat siya matapos siya agad kasi yung partner niya maghintay. Naghintay yung partner niya guys. Kaya ayaw ko yung partner niya palaging nagpunta dito na nauunahan ba pag-change sa ano guys, pagbaylo sa iyahang module. Kaya gusto ko minsan siya naman maghati doon kasi aktibo yung isang kapartner niya kasi hati-hati na ngayon sa module eh. So ayan guys. Ayan. Okay. Ngayon ay mag-search na naman kami guys. Dito ko na naman i-ano yung stand na isa. Ayun yung stand guys. Ayan. Yung tapat kalay ka. Dito ko ilalagay yun dito banda kasi dito medyo may signal dito. Mag-module muna kami guys. Kaya thank you for watching guys. Bye-bye. Thank you sa lahat ng subscriber at to all my viewers. Thank you so much. Bye-bye guys.